Duha ka sundalo. Sugilanon kini ni Dan Kading na inspire siya sa sugilanon sa usa ka lola nga taga Croatia. Kadtong 5th International Storytelling Festival sa Thailand, panahon sa Peace Tales, gisugilon sab ni sa akong kaubanan nga storyteller si Sheila Wee, ug naaghat ko maghimog akong version katong ila in English kini siya binisaya. Pagkangilngig nga gera, duha ka kampo sa mga sundalo, tibuok adlaw nga nagsangka. Ang mga sundalo sa matag kampo, isog nga nakig-away, bisan wala sila kasabot, ngano sila nag-away. Ang ilang mga commander mao'y nagmando kanila, nga makigera, busa nakigera sab sila. Isog silang nakik-away, hanas silang nakigsangka, wala giusik nga panahon, minuminuto, oras-oras. Daghang kalalakihan, nahagba. Daghang mga sundalo ang nangamatay. Wala sila naghuna-una, nagsunod lang sila sa mando. Padayon silang nakigsangka, wala giusik nga panahon, minuminuto, oras-oras, hangtod sa katapusan. Duha na lang kasundalo ang nagbarok. Duha na lang ang nabiling buhi. Bikanaog na ang adlaw sa kalangitan, sa dihang nag-atubangay ang duha ka nahibiling mga sundalo. Ilang gihunat ang ilang mga kampilan ug nagsugod na pud silang panagsangka. Isug silang nag-away, hanas silang nagsangka, apan ang ilang mga unod nagsinggit na, ang ilang mga ulo mura nagmabuak, ang ilang mga braso ug ilang mga tiil huyang na. Giputos na ang ilang mga kaugalingon sa dulom nga anino, hangtod dili na nila kayang makigsangka pa. Ang usa sa mga sundalo niingon, hulong sa magpahulay sa ta. Ugma, atong ipadayon ang atong panagsangka. Mitubag ang usa, bitaw, hunong sa ta. Ugma, magpadayon ta. Ang usa sa ato mahagba, ug ang usa mulakaw, mupahawa, ug kining tanan matapos na. Busa, gibutang sa duha ka sundalo ang ilang mga armas, ang ilang mga kampilan ug mga taming. Migda silang duha sa yuta. Hilong kaayo ang kagabihon. Samtang nag-uylap-uylap ang mga bituon sa dagtum kaayo nga kalangitan. Kapoy kaayo ang duha ka sundalo ug naghandom nga makatulog. Apan wala miabot ang ilang pagkahinanok. Human sa milabay nga mga oras nga kahilom, ang usa ka sundalo miingon, kabalo ka? Bago miabuting maong gira, usa ko ka mag-uuma. Matag adlaw, kugi kong magtrabaho sa akong uma, pero inig abot sa kagabhion, muuli ko sa akong asawa o sa akong masusong anak. Dili masukod ang akong kalipay. Nasab ko'y anak, ingon ang usa ka kasundalo. Unong katuig na ang iyang edad. Kung magpito na siya, ubanon ako siya sa akong trabaho, o ako siyang tudluan nga mamahimong usa ka maayong karpintero. Sama na ako, o sama sa iyang lolo nga akong amahan. Gisaluhan sa duha ang kangit-ngit sa kagabhion sa pag-ambitanay sa ilang mga sugilanon, sa ilang mga kinabuhi, sa ilang mga gugma, mga pangandoy, mga dangko. O ginayhinay, miabli ang kabuntagon, nga mo'y naghayag pakita kanila sa lugar panggubatan nga puno sa nagkadugong lawas sa mga nangamatay nilang mga kauban. Ilang gisusi ang ilang palibot, ug nagtinanaway sila, mitindog sila. Ilang gipunit ang ilang mga hinagiban, ang ilang tagsa-tagsang kampilan ug taming.
mitalikod sila. Ug gibiyaan nila ang usag-usa. Ilang gilatas ang nagkadugong lugar panggubatan, padulong sa kalinaw sa tagsa-tagsa nilang panimalay. Kadtong panahon nga mangitngit, apan puno sa bituon nga kagabion, diin sila nag-istorya kabahin sa tagsa-tagsa nilang kinabuhi. Nakaanggo sila sa kamatuuran. Kung mahibaluan nimo ang sugilanon sa imong isig kaingon, dili gid nimo siya mamahimong kaa.